Maison mayong adlaw, may gabi. Niyata sa atong tulumanon ng atong katinaawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest isi diuturnum cui non subest veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kung wa sa kamatuuran ni pasukan. Si Jesus mingon samahan o amahan ko ang imong mga pulong mong kamatuuran. Balaan na nga akong mga tinunan sa imo mga pulong nga maong kamatuuran. San Juan 17 nga to sa mga tudling 17 nga to sa unahan. Ang pulong sa Dios maong kamatuuran ug kini makabalaan nato. Kung atong paminawon, atong itisok sa atong kalag ug ato sang ipaambit ngadto sa uban. Sarili pa atong mga pangaliya ug pagampo sa mga panalangin sa Ginoo ning atong tulumanon. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Dios lang itong amahan, pinagi sa nga ni Jesus among gipangayo ang imong kahayag lamdag sa Espiritu Santo. Nga samtang magtuon mi sa imong mga pung amuning ablihan nga among kalag, una-una, nga mutuhop ang mga pulong sa Dios nga takos makabag-o sa among kinabuhi. Kay matud pa ni San Pedro gipakatawo kamo dili sa kaway kapuslanan nga kagahuman, kundili pinagi sa pulong sa Dios na tao mo pag-usab. O sa doktrina sa Iglesia Katolika, pinagi sa grasya ni Kristo nga mao ang mga sakramento. Ginoo, hatagi kami kusog ug galamhan sa pagpadayon sa pagbutyag sa imo mga kamatuuran nga makaluwas. Og himuha Ginoo nga malikay kami sa mga daotang espiritu, daotang tao, o amo sang gipangayo ang kalinaw sa kalibutan. Kay sa Salmos 46:9 nag-ingon ka, ako ang Dios ug ako ray makahunong sa gubat. Usa kanimo Ginoo among itugyan ang kalinaw sa kalibutan pinagi sa panabang ni Santa Maria Birhen among langitnong inahan. Amen. Sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon may gabi. Uban nato niya si Carlo Badinas, Dini sa Barques, Brad Rudy Recasa, Master of Contradictions of the Bible, o si John Porca. Niya, di ta maglangan atong tagdon si Brad John Porca. Salamat Brad Chok, o mayong gabi diya sa Matalom Lite. Labi na Brad Chok sa atong buutan umabti kong sipdi diya, si Brad Attorney Jad Julius Obos, nilang Attorney Maninggulo, sa atong mga sipdi diya sa chapters Matalom, labi na des kagnaan, panguluhan sa atong buutang pari po dinha, nga si Padre Allen, Ryan, o mga pari po sa Matalom mga tulok kabuok, ni Timoteo Purka, nga akong igagaw, nga pari diya. Mayong gabi ay kanyong tanan, nga nagpunsisok, labi na sa kusinira ni Padre Allen, nga naminaw yun yaning urasa, diya sa kagnaan Matalom Liti, sa ilang Santiago Paris. Akong pangutan na Bradsok nga, atubangan nga nag-ingon nga ang Diyos gamhanan sa tanan. Ug nahibaw siya sa pagbuhat sa tao nga magpanubos ba ang tao o niyanhi ba ang Diyos unta sa pagtubos bisig wa makasa si Adan ug Eva bisan pag wala sila makasala Bradsok. Unsaon man matubos ba sila og dili? Unsa may katinawa nato ani Bradsok? May tungod sa pagpanubos, huwag panubos, huwag pasaylo. Muna nga ang 1 Timoteo Kapitulo 1, versikulo 15, mayngon si San Pablo, matud pa niya, kunang kalibutan wala mahulog sa pagpakasala. Dili mo anhi ang Ginoo nga magatubos muluwas kanato nga makasasala. Ug ako ang labing dakong makasasala. Muna nga ang primarya rason sa pag-ani ni Kristo mo gyud ang pagluwas kanato. Siya Dios nga makagagahom. O ang nasuwat sa Hebrewano 9:22 nga without the shedding of blood there is no forgiveness. Kung way kamatayon o pagpaaga sa dugo, walay pasaylo sa sala. Si Kristo nga Dios o isip espiritu, kung siya mahimo nga magpakamatay isip Diyos, mamatay ang Diyos, dili siya makinahanglan og lawas.
Kay makahimo man siya sa bisan unsa ug ang Dios mamatay magka ug nasuwat man nga di man mahimo nga dunay ingan lag statement against the truth, sentensya kontra veritatem, nga a word or statement against the truth. Against the truth man nga mingon ta nga ang Dios mamatay kay the very nature of God is spirit. O ang espiritu di man mamatay. Juan 4:24, ang Dios espiritu. O ang espiritu dili mamatay. Pusa nagkinahanglan siya nga mutuman sa mando siyang langit ng amahan, nga siya mahimong God made man, nga siya Diyos ug tao nga matuod. Pinagi ni Santa Maria nga gihatagan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo nga manamkon nga wala hilabtig lalaki o kadtong maong lawas pagkatao. Gisulob ni Kristo dito sa tiyan siyang inahan. Munang natao si Kristo, Diyos ug tao nga matuod. Na ang iyang pagka-Diyos nasa iyang pagkatao. Ang iyang pagka-Diyos dili mamatay. Musang iyang pagkatao mao ang katumanan nga dugo ug kamatayon nga motubos kanato nga mao si Kristo. Mao na nga kung si Kristo nga Diyos angay magpakamatay ug mamatay ang Diyos, himuon na niya pero di man na mao kay mao na nga lag sentensya kontra veritatem. A word or statement against the truth, because the truth says that God is spirit and spirit cannot die. So the movement of divine plan nga doon nagilawas ang atong Ginoo sa pagkatao. Mao na nga siya mianhi gyud ang pagtubos kanato. Pero ang pangutana nga kung wa pa mahug siya dan og si iba, wa pa makasa, mo ni pagyud ang Ginoo ron pagpakita kanato. Matud pa sa akong amigo nga pare nga lawom sa kay pagtuon, mapabisanon sa kasakop siya sa religious organization, pero ang iyang diocese nga alagaran dinhi sa Mindanao, lain-lain dapit. Mingon siya nganong di man mahimo, nga di man kontra sa doktrina, di sa kontra sa moral, nga ang Ginoong Kristo bisag wa pa mahug sa pagpakasa siya na nagsiba, mahimong mo padayag kanato kay doon na may premise nga ipadayag ang Santissima Trinidad. Nasa Ebanghelyo nga giasoy kanato nga si Jesus gibunyagan ni Juan Bautista. Ug nagpadayag ang Espiritu Santo sama sa salampati unya nadungog sa dantingog samahan. Nga kini si Jesus akong anak nga pinangga ug ako kaniya dunay kalipay. Pamati kamo kaniya. So nahitabo naman ang ngalan tawag revelation of the Holy Trinity. Pero nga magpadayag yun ang Diyos Amahan nga makita nato adili pa kay nasa uno Juan 3:2 kung may tabo nga malangita makakita nata sa Dios unsa siya og may sama kita kaniya. So mo na atong pabuton dili kay Jesus nga muanhi gyud niya kanhi naman pero mahimo gyapon siya muanhi bisag wa pa mahug ang atong ginikanan sa kasalanan. Mo na tutubag sa pangutanan ni John Porcanya, mo dalikyatan ni Brad Rudy Rakasa, the Master of Biblical Contradiction. Brad Rudy. Salamat, Brad Sok. Ug maayong gabi sa tanan natong mga listeners ni atong programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gyud sa Barangay Ermita, Carbon Market, Cebu City. Nila ni Flory Abanto, Roger Apaw, ug ni Genesis Veronica and Miri Rakasa. Maayong paglantaw kanatong tanan. Karon, Brad Sok, aritas kasulatan, Brad Sok, sa Salmo 103 tudling 15 ngadto 16. For us, our life is like grass. They grow and flourish like a wild flower. Then the wind blows and it is gone. No one see it again. Ang kinabuhi sa tao sama sa balili. Mutubo siya og mulipang ingon sa ihalas nga bulak. Unya huypon sa hangin og ipadpad ug unya mahanaw sa dayon. Salmo 103 tudling 15 ngadto 16. Sa Mateo 5 tudling 17-18, do not think that I have come to do away with the law of Moses. I have not come to do away with them, but to make their teachings come true. Ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moses. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini.
kun dili aron pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Mateo 5:17-18, klaro kayo nga ayaw ninyo hunaan nga miani ako aron pagsalikway sa balawod ni Moses. Sa Hebreanon City, tudling 18-19, busa ang karaang tulumanon gisalikway tungod kay huyang kini ug walay hinungdan. Kay ang balaod ni Moses dili makahingpit ug giilisan kini ug usa ka bas maayong paglaom diin pinaagi niini makaduol kita sa Dios. Hebreanon City 18-19. Sa Salmos 19:7, ang kasuguan ni Yahweh hingpit. Akong pangutana ani Bradsok, ang kang Moses nga balaod dili makahingpit. Ura adita kang Yahweh hingpit. Unsa man ni wa kani magka-contradiction Bradsok? Paliw ko nung patinaw. Ang atong katinawan niya na nagingon sa balang kasulatan nga kung sa daan nga tugon na ang balaod wala pa'y nakulang dili nanta pangitaag luna ang ikaduha nga tugon. So doon kahimtang nga maingon nato gikinahanglan nga may tawo sa kalibutan pinagi sa Dios. Mo na ningon si Hesukristo nga atong Ginoo nga ang balaod miabot pinagi ni Moises. Pero ang grasya ug kamatuoran miabot kaniya, miabot kang Kristo. The grace and truth come from Christ. Mo na nga nakuwang diya sa mga balaod nga gitudlo ni Moises nga matud pa ni Hesukristo sa Juan 17:19 nga gituduan kamo sa daghang balaod ni Moises pero wa mo makatuman. Way usa ninyong nakatuman. Iapil na to ang Nehemias 13 versikulo 19, mingon ang Diyos nga bisan ang inyong mga patriarka kung mga katigulangan wala katuman sa adlaw ng igpapahulay. Unya sa Ezekiel 20 versikulo 20-21, bisan pang inyong mga anak wala na makatuman. Kay bugat makaing balaod ni Moises. Sumala sa Exodus 31:14-15, walay magbuhat bisag unsa. Kung ang inyong mga baka o karnero ba mahug sa lugot, pasagdan ninyo dili na kuhaon kay usa ka sala ang pagbuhat sa adlawng Sabado. Patyon pagyud Exodus 31:14-15, patya ang magabuhat bisan unsa sa adlawng ipapahulay. Mao gani nga dihay usa ka tawo nga gigutom man ang iyang pamilya o mga anak, wa may kasugno, diguwa siya aron pagpamunit og kahoy. Ang netabo nga gibato siya hangtod sa kamatayon kay lagi gidili nila ang pagbuhat sa adlaw ng igpapahulay. Mao nga ang balaod ni Moises nakuwangan yun na ginanglan og grasya og kamatuuran. Mao nang puong sa Dios kamatuuran ug ang grasya sa ni Kristo magaluwas na sa buhat 15:11 nga ang grasya ni Kristo magaluwas. Manabaliko na to nga gikinahanglan kayo ang grasya ug kamatuuran para mahingpit ang balaod. Labi na sa balaod ni Kristo nga sumala sa giisgutan ni Brad Rudy sa 19:17, the law of God is perfect. Balaod sa Ginoo hingpit. Ang balaod ni Moises dili hingpit mo tong dili ito makahimo pagluwas sa katawan. Muna atong tubag sa may pangutanan ni Brad Rudy Recasa niya arita ni Carlo Badenas. Dagang salamat Bradsok ug maayong gabi kanimo ug sa ato ang mga suki nga tigpaminaw nining atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Una na akong greetings Bradsok atong kauban diha sa Matalom Liti ug sa Kahagnaan Liti, maayong gabi kanatong tanan. Unya greetings nako ni Brad Michael Cabonilas, Brad Romy Hinson ug ni Brad Mario Agbo o kanimo Brad Makong Mangyaw uban si mong asawa, maayong pagpaminaw kanatong tanan. Unya greetings po nako sa naglantaw sa atong live streaming si Sister Ninia Billy Habraw Hautopat, maayong pagtan-aw kanimo sister. Ang akong pangutana Bradsok mahitungod niining pagkamanlalaban ni Maria.
kay di magyud na ma-deny nato kay naamang yun na sa ato ang pangadjion nga si Maria manalaban kanato. Unya dinhi bradsok sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 1 nag-ingon si San Juan, mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala, apan kung may makasala man, may manlalaban kita nga si Hesukristo ang matarong siya'y moatubang samahan. Dini bradsok gitudlo man gyud nga kung makasala ta, do na may manlalaban nato si Hesukristo. Niya ngano kitang mga Katoliko bradsok, magpaampo man ta ni Maria, magpalaban man ta ni Maria bradsok nga si Kristo ra may atong manlalaban. Palihog ko og pagpatinawan ni bradsok. Ang atong katinawan na kanang the absolute intercessor between God the Father and humanity, si Kristo. Pero soon sa nabagi na sa Hebreo 9:15 nga dunay pagkinahanglan sa pagpatiliwala sa katawhan sa daang tugon o sa bagong tugon, taliwala, samahan og sa katawhan. O kanang pagpatiliwala ni Kristo, maong pagtubos, pinagi siyang dugo, adunay hingpit nga reconciliatory kung pagpasiguli sa katawhan, pinagis kamatayon ni Kristo. Mao na ang the absolute intercessor, mao si Ginoong Kristo. Pero sa pagkamanglalaban, sa pagkamag-alam po, usan ini mong mahal nga inahan, mahal nga birhen. Kay ang lisod masayon. Kay sa pagtambong sa mga apostoles, so sa kakasal, dito usab si Santa Maria, o ang iyang anak na si Jesus, nabdan sa dakong kumpira, nga nahurot ang ilimnon, ang wine, ang bino, o sa dako rabang pagkinahanglan sa bino, labi na sa mga pagkaon nila, nga kasagaran karne, baka, kanding, karnero. Grabe. Mo na nga nagubot na ang kusina kay nahutdan na sa wine. O malagmit doon ay naka-delikyat og hunghong sa mahal nga birhen nga ma'am, hurot ng bino ang iyo si Jesus ng imong anak. Bos ang mahal nga birhen, mingon kang Jesus anak, wa na sila bino. Ang atong Ginoong Kristo mitubag so sa katubag nga daw na malibad. Ngayon Jesus, wa pamabot nga kong panahon. Og labot pa, kining mong suliran, sulbahon sa mga tagtungod. Ginikanan sa groom, sa sabana, ginikanan usab sa asawa, sila mo asikaso sa problema. Og wa pa sad moabot akong panahon. Pasagdi sila, kaya dili ni nato ingno nato problema. Sa paminaw sa mga tao, gibalibaran madayon ng iyang inahan. Pero ang mahal nga birhen nga Santa Maria, wa mo tuo nga kadto balibad. Og mingon Diyos mga salugon, dong, unsa gani isugo sa kong anak, tumana ha? Misugo man ni Jesus sa mga salugon. Kanang unom katadyaw po nagtubig, ug dadang hari tubangan ako. Og samtang gidaan nila, kadtong unom katadyaw nga puno sa tubig, gihimo ni Kristo ang milagro nga ang tubig na himong bino. Og taadayon sa mga sulugoon, pagdalit, nakaingon ang mga nakadimdim sa bino, pagkalami ning binuha. Karon noon nakainom na tag-una nga lango-lango na ta, karon pa mabot kining lamian kay nga bino. Nalipay sila. Wa sila katuo. Sa naitabo tungod kay nagunaman ang pamalibad. Pero si Jesus gusto sang mupahibaw nga ang iyang inahan nautang niya dako kayong pagtamod, pagamuma, pagpangga iyang inahan sukan pa siyang pagkatao. O gilutos na siya sa bata pa siya kay gipangita ni Herodes ang lalaki nga bata nga nag-edad og usa ka adlaw ngadto sa usa ka tuig ipapatay. Og mao na niya tong gabiuna nga nadungog na ni Jose ug ni Maria nang laya sila aron mahigawas sa kamatayon ng bata. So mao na nga ang mahal nga birhen gilantaw na nato nga di ay sa atong pagkinahanglan nga bugat, kinahanglan nga usa ka katingalahan pagpakita sa Dios sa tubag sa itong pagampo, may siyang musangpita sa mahal nga birhen. Kaya naman na sa Biblia na sa Job 5 versikulo 7.
Kaningon ang Dios Amahan nga kun modritso mo og tawag og ampo ngari kanako og di ko maminaw kaninyo dangop og usa sa mga santos. So sugo balaod mga pulong ni Kristo tinuo dili bakak. So dili sala nga gawas nga si Kristo atong giila nga the absolute intercessor with regard to redemptive act. Mahimo nga ang iyang inahan, mahal nga inahan, intercessor sad taliwala sa katawhan o ngadto ni Kristo. Naa Santa Maria, taliwala ni Kristo sa katawhan, naa Santa Maria, nga mutabang kanato. Proven katong milagro. Una gitong milagro ni Jesus dito sa kasal sa Kana. Muna itong tubag sa nindot nga pangutana ni Brad Carlo Badenas, niya arita ni Dennis Abarquez. Daghang salamat Barsog ug mayong gabi kanimo ug sa tanan nga nagsunod sa ato ang programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Also greetings ako Barsog sa Mandawi City ni Attorney Mark Johnson Cesar ug ni Brad Alan Tanggapan ug ni Brad Edwin Paragoso ug labi na gyud diha sa Matalom Leyte ang mama ni ang lola ni Julito Palin, si Nanay Erlinda Palin. Maayong gabi dianay. Barsok, kini akong pangutana Barsok about kini sa pagsimba ngadto sa mga larawan. Matod pa sa mga laing sikta nga gidili ang pagbuhat og larawan og pagsimba. Unya Barsok, nagtudlo man ta nga ang larawan sa mga santos pasidunggan o simbahon ingon nga veneration. Ang akong pangutana Barsok, nganong kaning mga laing sikta moingon man sila nga ginadili ang pagsimba sa larawan isip Dios, unya nagtudlo man ta Barsok nga simbahon ang larawan ingon nga veneration. Unsa may pasabot ani Barsok nga ang simbahan nagtudlo simbahon ingon nga veneration? Unsa man ni Barsok? Nasa kaalam uluhan 6 bersikulo 10. Pulong sa Dios nga ningon siya mga butang o dapit nga sagrado balaan sama sa templo o mga butang diya sa templo angay og takos sa inyong pagtahod og dili pagpasipala. Aron nga sa inyong pagpakita og pagtahod sa mga butang nga sagrado, mabalaan sad mo. Tiyaw mo na sa tupad dunay lagda, dunay balaod. Nga kanang mga butang nga sagrado, sud sa templo, mga sagrado nga larawan, altar, ipatahod na. O kung pita mo tamod og pagtahod, niingon ang kasulatan, mabalaan sa ta. O giingon pag Ginoo. Tanawara, na sa Salmos 74, 9 kanto sunahan. Ani ang ako mga kaaway nagduong kay mosulod sila sa kong templo. Nagda silang mga maso ug martilyo ug dugmuko nila ang akong makinulit nga larawan. Sunugon nila ang akong balaang simbolo. Sila akong mga kaaway. So gipailas Ginoo ang iyang higala ug ang iyang mga kaaway. Kadtong nagtahod sa mga sagradong butang sa templo nga larawan nga balaan, mabalaan sad. Dili na ako nasa Kaalam kapitulo 6 bersikulo 10. Onya kung kita magpasipala sumala sa Ezekiel 28 bersikulo 18 ug kuno ni taong mga has pagpasipala sa mga butang nga sagrado, sunugon ko sila. Siyang buot pasabot sa Ginoo katong mga sagrado nga larawan. Gagipahimo niya. Kay doon na ba di ay sugo ang Ginoo nga magpabuhat sa larawan doon na sa Exodus 25. Niya tudling 18 nga to sa 21. Nga mingon ang Diyos ni Moises, Moises magpabuhat ka, magsinalsa linilok nga larawan. Sa dagway sa kirubin, kun anghel, ibutang na masigkakilid sa altar, kay naa ako diha. So si Moises nagbuhat. O kining maong larawan nga gipahimos Ginoo, lahi sa mga Diyos-Diyos, kay mga Diyos-Diyos doon ay mata di kakita, doon ay dunggan di kadungog, doon ay baba di kasulti. Pero kining gipahimos Ginoong larawan, makasulti. Murag komedyan na naa sa Números 7, versikulo 89. Números kapitulo 7, versikulo 89. Nahitabo ang gisulti sa Diyos. Si Moises, samtang nagampo, nakadungog siya sa tingog sa Diyos. Pero siya makahibaw, hae, mani, og diin manigikan. Pero nahinumduman niya, ingon ng Ginoo nga, doula ang Holy Tabernacle. Katong
kahon sa balaang kasabutan. Masigkakilid na ading larawan sa kirubin. O pag-adto ni Moises sa altar, nakita niya ang duha ka larawan sa kirubin. Nadungog ni ang tingog sa Dios diha gyud gikan sa baba sa kirubin. Sa ato pa ang kirubin mo'y misulti o migamit sa tingog sa Dios. Mananingon si Moises, mao na ning gisulti sa Ginoo. Nga kining maong larawas kirubin magpahibaw nga lahi ni sa larawan sa mga Diyos. So mao na nga ipatahod. Sa 1 Samuel 6:18, wa man tahura kay gikawat man to sa taga Bichimisis. Nya ilang gitinguha pagguba ang Holy Tabernacle, kahon, gusto lang liliun sa isod, og dunay dako nga silot. Aw guwa pa to'y kapuslanan, dili pa to sagrado, wa untay silot. Gisilutan sila. Sa King James Cebuano Bible, 50,070 ang nangamatay tungod sa ilang pagpasipala. Sagradong butang sa Dios, 50,000 kapin. Mao na nga milagro na. Dili gusto nga ang Dios pasipalahan ang iyang mga pulong nga mga butang nga sagrado kinahanglan tagdo nato in the holy way, sagrado sa pagdagad. Nya ilang mangyay pasipalahan. Yun sa to nila basta gusto sa lang bilili unsay suod ug nangamatay 50,000 70 ka buok. Unsa may mensahe niya na lahi ang mga ribulto o katong larawan nga gipahimos Ginoo. Sagrado na. Pero kanang mga Dios mahimong sunugon. Una sa 2 Sare 23, versikulo 5 ug 13, naay Baal. Mga bituo, larawan sa bituon, mga planeta, adlaw, ni Nibo, Dagon, Astaroth, Diyos nga babae, Simos, Milkom. Daghang kayo. Pero nihong Ginoo kini mga Dios dulumtanan ko ni mahimong yung sunugon. Pero ayaw hilabti ang mga larawan nga gipahimo niya. Mo na atong tubag sa pangutana. Nya, balik ta ni John Porca. Daghang salamat Brad Sok o mayong gabi po diha sa atong mga liminister. Laban ng Ernesto Roses, kadi dyan siya manihapon o di makahuman pagpaminaw ng programa sa Duway Brad Sok ni Brad Aliwi, ang liminister ni Padre Alin Dias Cagnaan, Pilik Bistudio, ug si Timyong Purka, si Bading Purka ug si Mingo Purka akong mamangod. Salamat sa inyong pagpaminaw ron. Apong utana Brad Sok, nag-ingon man si Jesus, bukha ang inyong mga mata. Likayin ninyo ang libadura sa mga parisiyo o sa mga eskriba. Mateo 16, versikulo 6. Si Pablo, misulti usab, kuhaa ninyo ang karaang libadura nga igpapatubo diya sa unang Korinto 5:7. Pagtulunan kini nga gidugang sa mga pagtulunang Katoliko, gikan kini sa mga imperyo sa Romano. Pananglit kanang dugang sa Katoliko, kanang purgatorio ngay mabasa sa Biblia, rosaryo ngay mabasa sa Biblia, inahan si Maria, inahan sa Dios, way mabasa sa Biblia. Unsa may katinawan ni Britsok nga mo na magdason-dasunan ta ni pangutana? Atong gikapahayag sa maong mga pulong nga nagtilimadon sa pagsupak sa mga panudlo sa Iglesia Katolika. Kanagong libadura, pinatubo na siya. Kinatsila lang ng libadura. Ang harina, kung ilang buliburan sa kining libadura, mutubo. So, mo na nga, mga tinapay nga gusto kang mayong pagkaluto, labo pa, mayong tilawan, niya, lamian nga pagkaon, mo, gibansay na sa mga Hudiyo. Mo na nganlan laglibadura kung pagtulunan ni Kristo. Nga dili na sa karaan nga pagtulunan. Dili na sa karaang libadura katong gisugo ni Moises, kundi sugo na ni Kristo. Unya, mao lagi nga mangita sila ng purgatorio. Una atong ipahibaw ang Salmos 6 versikulo 7 nga ang Dios usa ka maghuhukom nga makiangayon. Sa English pag God is just God. Ang Dios matarong nga maghukom. Mo na nga kay matarong man nga maghukom, dili niya parihason ang dagkong sala ug gagmay nga sala. Sa Proverbio 6:10 ningon Ginoo, kung nakakita kang tao nga nangawat og pan tungod sa kagutom, nya ang pan nga iyang gikawat, iyang gikaon, ayaw na siya pasipalahi. Kay gamay ra na nga sala.
Kung naasay ka bayad, pabayad na lang. So gipailas Ginoo nga dunay sala nga gamay ra. So lahi niya itong mga sala sa mas pagpatay og mga tao, pagpanapaw, paglugos, pagpanulis ug dagkong nga sala nga gihimo angayan sa dako nga silot. Asa mabasa? Nasa Lucas 12:48. Mayingon ang Dios nga katong gamay rag sala, gamay rag silot. Ang dakog sala, dakog silot. Mao na kan dunay gamay sala, dili na itambog nga to sa impierno atong kalayo og silot nga way katapusan. Asa ni sila? Adto sa linisanan. Og mabasa na nato nga human si Jesus ilansang sa krus, ang iyang espiritu migawas, og dito'y usa ka bilangguan nga espirituhanon ang nabilanggo mga kalag. Og dito si Jesus naglimpyo, nag-andam kanila aron iyan dadon sa langit. So mo tong ginganlan og linisanan. Nga ginganlan nato skinat sila og purgatorio. Sa Griego ato sa Latin basa na nato sa Hebrehanon kapitulo 1 bersikulo 3. Nga ngayon Jesus patens purgationes piccatorum et sidit ad dexteram Patres omnipotentes. Nga si Kristo miadtos pagpanghinlo niya itong tawag bilangguan sa makalag o siya may saka sa langit nagalingkod sa tuong amahan so walay katapusan. So purgationis dool sa pulong purgatorio, paglimpyo, paglinis sa gamay nga sala, mao na ang silot sa purgatorio nga gamay ra ug sala. Pero kadtong dakog sala adto sa impierno. So doon ay purgatorio. Kay guway purgatorio ang Dios nga atong ituan dili matarong kay ipunon lamang niya ang mga dagko kay makasasala ug gagmay rang sala didto sunugon og isugba sa impierno. Dili na mao. Ang gamay rag sa gamay rag silot. Mo nang purgatorio. Unya may tungod niya ng nobina naa sa Rosario, naa sa Isaias 35:1 nga taliwala sa kamad-an sa yuta. Doon ay bulak nga nakapahimuot pagayo sa Dios. Taliwala sa kamad-an sa yuta. Doon ay bulak nga rusa nga nakapahimuot sa Dios. Naa sa Isaias 35:1 sa King James Version Cebuano. Sumala sa awit ni Solomon nga uluhan 2 versikulo 2 ang rusa nagkahulugan sa babae. Busa kadtong gingon nga usa ka bulak nga rusa nga nakapahimuot sa Dios, mao na si Santa Maria. Nga ang anghel miingon, maghimaya ka Maria, kay puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, pulahan ka sa kababaynan nga tanan. Sa ato pa nakapahimuot sa Dios kay siya puno sa grasya. Mao na nga si Maria na ug nana sa balang kasulatan. Katong pag-ila nga kining inahan sa Ginoo, gigugma ni Jesus, gimahal ni Jesus, kita sad nga nahigugma ni Jesus, ang isanta mutahod og may gugma siyang minahal nga inahan. May tungod yan ang inahan sa Dios. Mabasa man na sa Lucas 1:42-43 nga pag-abot ni Santa Isabel sa gipuy-an ni Santa Isabel, miabot dito diya si Santa Maria ina ni Jesus. Pagduaw ano ikatabang niya iyang kugalingon sa iyang igagaw nga si Isabel nga tiguwang na 90 na kapining edad, pero sa milagros Ginoo na mabdos ni San Juan Bautista. Mao na pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel, mikalit pagkunsad ang Espiritu Santo kang Santa Isabel. Og si Santa Isabel misulti nga gikan sa Espiritu Santo. Mingon siya, naunsa man kini? Nganginahan sa kong Ginoo, miduaw man kanako. Ang bata nga kong gisabak, naguntol-untol sa kalipay paghimaya. Mao na nga, mabasa na to nga si Maria gitawag yung inahan sa Ginoo. Nyaon sa nang pagkaginoon Santa Maria? Nasa buhat Jis nagingon nga ang pagka Ginoo ni Jesucristo alang sa tibuok kalibutan. Siya gitawag nga inahan si Maria, inahan si Ginoo. Siya inahan sa Dios. Kay Dios mas si Kristo. Musa na sa Biblia tanan
Ang ato lang yung kuwang kahago o pagtuon mo na nga mo sa pigad ta sa mga agianan nga lapukon. Bot sa bot mga pasipala nga dili angay natong hatagag pagtagad. Ato lang tubagon. Niya si Brad Rudy Racasa, Master of Contradictions. Daghang salamat pag-usab Bradsok o maayong gabi diya sa Sitio Ulap, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Tayox Limbaga, Roberto Bacole, og ni Luis Antomo Abing. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Bradsok, aritas kasulatan sa Ecclesiastes 9:7. Go ahead, eat your food and be happy. Drink your wine and be cheerful. It is all right with God. Busa, padayon kamo pagkaon o paglipay. Inom kamo og bino o pagudyaka, kay wala kini ihikaw sa Dios kaninyo. Ecclesiastes 9:7. Sa Juan 19:30, Jesus drank the wine and said, "It is finished." Then he bowed his head and gave up his spirit. Human makatilaw si Jesus sa suka, mingon siya, natapos na. Unya, miduko siya og nabatay. Juan 19:30. Sa Esdras 7:24, you are forbidden to collect any taxes from the priest, musician, guards, or anyone else connected with this temple. Kinahanglan usab nga masayra ninyo nga gidadaan ko kamo, mingon ang Dios, sa pagkubrag buhis sa mga pari, mga libita, mga magbalantay sa gangaan sa templo, ug sa mga nag-alagad sa templo sa Dios. Akong pangutana ani Bradsok, nga naman Bradsok, nga ang mga pari di man paninglag buhis, unsa may buti pasabot ani Bradsok? Palayo ko nung patinaw. Ako nang iskutan ni Brad Rudy morning bino nga Ecclesiastes 9:7 kaon mo. Nya inom og bino wani dili sa atong magagahom nga Dios. Oh, sakto na kay ang gidili sa inom pagkubog raman. Mo na nga inom tag bino tambal skuto-kuto 1 Timoteo 5:23. Wata ma kasa og minom tag bino wata kasa basta dili magubog pero mahubog na gani ang palahubog dili pasudnon Ginoo sa langit. Mao nga sakto tong gibasa ni Rudy pero nga tong Ginoo diya sa krus. Nabawaan sa mga makinadmanon nga ang tao nga naas kasakit. Labi na sa mga samad, inanay nga kamatayon, mga bunog o kantong mga lapdos sa mga latigo nga doon ay tinalinsan nga putaw. Sakit kayo. Nya, dito sa cross tungos kasakit, ngol-ngol, lagmit mag-alindasay pag-ayo. Ang ilang tuyo, naghunob sila og hisupo, og bino, og ipainom nila. Kay naay panultihon nga kung ang imong lawas makatagamtam sa alak o alkohol, mawa ang ginganlag kangulngol sa kasakit. Pero pag inom ni Kristo, ngayon siya natapos na. Sa ito pa, bisan pag paimnon pa kunyog bino, humana ang mga pagdagmal, kangulngol, kasakit sa akong lawas. Nya, mo lagi na nga, Esdras Kapitulo, di na ron, Esdras 2, ayaw, 7:24, ayaw ninyo kubrahe o buhis ang mga pare, ang libita, mga nagalagad sa templo, mga mag-awit sa templo. Eksepsyon ni sila. Kaya kining mga pare, yung katong mga libita nga nagalagad sa templo, o katong mga mag-awit, mga tiglimpyo sa templo, dili sila dugutan pagtrabaho sa gawas. Sama sa pagpaninda, pagdaro, pagnegosyo, ang mga pare gididan. Sumala sa kining Esdras 7:24. Ayaw na sila pangayuig buhis. So, aron nga, may exempted, magangaan, niya ang mga pare sa malang kasulatan sa Números 18:21, ang ikapulo ihatag nga tus templo. Nga mo na ang sweldo sa mga levita o sa mga pare o sa mga nagtrabaho sa templo. Mao to ilang consolation
nga mabuhi sa dalang pamilya kay gawas nga dili sila pangayo ag buhis, adunay gihatag kadtong jismos nga gikubra gikas mga tao. Dili tumuliko og lain adto to sa mga pare. Jismos. Mao na nga di sila kubrahag buhis aron dili sila mo baguod pa og tulubagon sa bayranan nga buhis nga sa gobyerno. Mao na ang ilang filosofiya na Brad Rudy. Niya si Carlo Badinas atong ibalik. Dagang salamat Brad Sok. Unya handos ko sa pangutana Brad Sok. Dinhi sa Mateo 8:11 nag-ingon si Kristo diri Brad Sok. Hinumdumi kini daghan ang mga but gikan sa sidlakan ug sa kasadpan. Ug makigsalo kang Abraham, kang Isaak ug kang Jacob didto sa langit. Dinhi Brad Sok, klaro kayo nga si Abraham, si Isaak ug Jacob naa na sa langit. Kay mo may mabasa na to dinhi. Unya Brad Sok, nganong naa naman ni sila sa langit Brad Sok nga wala pa may adlaw sa pagpamanhaw Brad Sok? Kay diha naman na ibutang ang mga balaan sa langit inig adlaw na sa pagpamanhaw. Unsa may atong tubag nato niini Brad Sok? Ang atong tubag ana tungod kay doon na may hukom human sa kamatayon. Nasa Hebreo 9:27 igatudlo kini ang pagtulon ana nga human sa kamatayon hukman day ng tao. Niya gikonfirmar pag ni Kristo pag-usab. Nasa 2 Corintios 5 versikulo 8 ngadto sa 10. Nga mingon San Pablo ang atong lawas bayanan ra na sa kalag. Ikamatay na to ang atong kalag mobiya sa lawas. Ug hukman day sa Ginoo ang atong kalag. Kung ang atong kalag uban pa sa lawas nagabuhat og maayo, nagapugong pagpakasala, ang maong kalag malangit. O kadtong makasasala nga nagpatuyang sa pagpakasa uban pa sa lawas madawat niya ang silot sa impierno. So mo na doon ay hukom human sa kamatayon. Mo sa kadto sila si Abraham, si Isaak, si Jacob, mga buutan man to nga mga patriarka. So di modo ang ilang kalag nagahimaya ngadto sa langit. Mo sa kuno nay ulahi nga nangamatay sila makatagbo nini makalag nga tuwa na sa langit sama ni Abraham, Isaac, Jacob. Kay lagi sa ilang makababag nini kanang Juan 3:15 nga way nagkasaka sa langit gawas ni adtong nanao gikas sa langit nga mo si Kristo. Nga pa dayto malangit nganong ni kuha naman ni gisigutan naman ni nga makigsalo kadtong mga tao ni Abraham, ni Isaac, o ni Jacob. Wa pa ba na langit. Ang motibo sa buti ni mo nga sawa pa si Kristo mabanhaw o wa pa siya makasaka sa langit. Ang ginganlan nato og the greatest glory and vision of God. Wala pa may tabo. Pero nga makalag sa mga matarong nga naguna, doon na sila inganlan og kalipay o himaya nga natural. Inganan nag limbus poirum. Limbus patrum. Kanang limbus poirum, mga batang way bunyag. Dili sila maimpirno di sa purgatorio. Adto sila sa himaya nga kinayanon nga kalipay. Nya limbus patrum, katong mga kalag sa mga patriarka nga naguna, di sa sila maimpirno. Adto na sila sa limbus patrum. Usa ka kahimtag o himaya nga dunay kalipay. Pero di pa sila makakita sa Dios. Pero malipayon ba? Yes, malipayon. Pero kadto nagyong pag-abli ni Kristo sa langit, sabot kadtong sinirhan nga langit tungod sa sala ni Adan og iba, malalin na sila niya itong dapit ginganlan og the supernatural heaven. Nga dito makita na ang atong Ginoo o usab ang mga santos sa daang tugon o bagong tugon magkatagbo na dito kay aberto naman. Sa ato pa kadtong mga kalag sa mga patriarka sa wa pa maablihin ni Kristo ang langit, wa pa sila makadto nitong napita supernatural happiness. Pero tuwa sila sa ngalag limbus patrum. Nga matod pa sa simbahan, usa ka hingpit o ikalipay nga dapit
apan dili pa sila makakita sa Dios. Mo nga naglimbos patrom, limbo sa mga patriarka nga buutan ug kalag. Mo nga atong tubag sa pangutana niya, balik ta ni John Purka. Salamat Brad Sok ug atong mga greetings diya sa taga Lapu-Lapu, labi na sa atong presidente da CFD si Brad Rumi Danyo. So makita taw mapuhon nya, labi na sa kong mapagumangkon ug isuon po diha sa Lapu-Lapu nga naa diha karon mayong gabi ug labi na sa taga Mabulo ni Monsieur Casarin ug sa ni Nulinggo ug akong mga silingan da sayko nga nagpaminaw diha sa Arcolina Bindors. Mayong gabi kanyong tanan. Ako pangutana Brad Sok nag-ingon, kadaghanan nakita nato sa bagong tugon nga mga tinunan ni Hesus ginasahan sa pagdaog sa yawa. Ang Dios sa kalinaw nagadaog sa yawa, ilawom sa ilang mga tiil. Roma 16:20. Ang mga tiil ay sa mga Kristiyanos kayod di ay mao'y mubuntog sa yawa ug ang Dios. Unsa may katinuoran ni Brad Sok? Unsa may paagi nato sa pagdaog aning yawa? Gilitok sa nis Ginoo may tungod sa mahal nga birhen nga ang mahal nga birhen sa pung pa ni Yahweh ngadto sa yawa, ikaw Satanas nagtinguha ka ang imong pagukod ni sa mahal nga birhen aron mo paa ka sa iyang kiting ug siya mo ni Birhen Maria mudugmok sa imong ulo. Morning away sa imong kaliwat Satanas ug kaliwat sa babae nga mo Santa Maria. Mo na tungod kay Santa Maria madaugon man pagbuntog sa yawa, ginamit iyang pagpigsat sa yawa. Mao sa ang mga Kristiyanos. Mo nang ipasabot sa Roma 16:20. Nganingon San Pablo nga pinagi ninyo mga tiil mga Kristohanon, mapildi ninyo mga dautan. Mapildi ninyo mga tintal sa kalibutan. Kana usana kanganlan og figurative nga ang kahulugan, that is the power of God. Nga naas ubos ang kaaway nga mong yawa. Mo sa ang ginamiton sa naas ubos ang tiil kun kiting makadugmok sa atong makaaway. Dili kita nagsulti na nasa Roma 16:20. Ngani mo San Pablo nga dag-on ninyo ang inyong kaaway, pinaagi sa inyong mga tiil nga magadugmo kanila. So gi-reply, gi-usab Ginoo pagsulti ang iyang mga puong ngadto ni Satanas nga si Birhen Maria nga atong mahal nga inahan mo dugmok sa yawa. Tungod sa binhi nga naa kaniya, binhi Galacia 1:16 usara. Ang binhi nga nagkahulugan ni Kristo mismo, ang binhi sa Dios, ang gahom sa Dios. So mao na ang buti pasabot. Niya si Brad Rudy balik ato sa paminaon. Daghang salamat pag-usab Brad Sok. Unya mo ditso lang ko sa kasulatan Brad Sok sa panultihon 3:7. Never let yourself think that you are wise than you are. Simply obey the Lord and refuse to do wrong. Ayaw paghuna-huna nga maalamon ka na gayud kaayo. Kahadluki og tahura ang Ginoo og isalikway ang dautan. Panultihon 3:7. Sa Roma 3:12, all have turned away from God. They have all gone wrong. No one does what is right, not even one. Ang tanan namiya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Walay bisan usa nga nagbuhat og maayo, wala gayod bisan usa. Roma 3:12. Sa Ezekiel 14:14, ang Ginoong Dios mo'y nagsulti niini. Bisan pag nagpuyo uban kanila si Noe, si Daniel ug si Job, kinira sila mo'y maluwas tungod sa ilang pagkamatarong. Akong pangutana ani Brad Sok mao ni, wa ka ni makasumpaki Brad Sok ang Roma 3:12 ug Ezekiel 14:14? Paliw ko dugog patin-aw ni Brad Sok. Salamat kay Brad Rudy Recasa sa mayo nga pangutana. Nga sumala sa tekstong imong gibasa nga nagisgot og tulo ka tawo, si Noe, Daniel ug si Job. Mga tao nga napuno sa katarong ug kabuutan nga ang Diyos nagpuyo kanila, ang Espiritu Santo nagaaga kanila. Nga matud pa, kini sila, magaluwas silang kugalingon tungod sa ilang pagkamatarong. Dili sa ilang mga anak. Sila ra,
Ha? Sila si Noe, Daniel, si Job, makaangkon sa kaluwasan. Ngila mga anak, sila say mag-igo. So, ang buti pasabot nini, primero, mao nga, ang atong kaluwasan, doon na individual somewhat sacrifice and response to the Lord. Dili ta magsalig sa atong amahan nga usa ka buutan, Daniel, Job, kung dili sa tagsa, maninguha kita. Pilipos 2:12. Nga ningon si San Pablo, panlimbasugi kayod. Pagbuhat ang inyong kaluwasan, uban ang kahadlok ug pagkurog. So, dili ta magsalig lang nga ang atong amahan, o mali si Noe doon naman ito'y ka mga anak. Si Job doon na sad. Si Daniel at akibaw kay propita nga matanon nga pinangga kay Ginoo. Murag celibate to siya. So, di ta magsalig. Kinanglan sad nga sila ato lang lantawon nga usa ka modelo panigingnan sumbanan. Pero tagsa-tagsa nato Pilipos 2:12 manlimbasog yun. Di ta kaingon nga inimba makay ka, bring house lang ha, simba lang nito. Nya dili lang kumsimba kay dadilan niya ko. Ningon tingay inahan, wa mo kumadtog kumpirado nga magdakog buyot nga sudlan sa pagkaon pa nung karne ba. Sudan. Di wa man. Di man ko nangumbira dito. So, ang buot pasabot nga individual sacrifice and obedience to Him. Natong tinagsatagsa nga pagsakripisyo, pagsunod sa sugo sa Ginoo. Dili kay mayroon ta nga ikaw lang nay buutan magay ka, idaalan ko dito sa misa nimo. Dili na mao, tagsa-tagsa ka nato. Mo na nga mo'y mabasa nato sa Biblia nga ingon yun ang Ginoo nga San Pablo ni pahayag sad nga tagsa-tagsa ka ninyo. Kinahanglan yun muhimo sa tagsa-tagsa ka pakigbisog sa pagbiya sa sala, paglikay sa okasyon sa sala, pagbuhat og maayo sa sikatao, unya kanunay sa pagampo, pagsimba, maluwas ka. Dili kay magsalig ka lang sa imong nga katigwangan o ginikanan nga buutan. Ang imong lantaw kanila, modelo og panigingnan, pero sa pagigbisog, tagsa-tagsa gyud. Mao na ang buti pasabot ining mga teksto nga gihatag ni Brad Rudy, labi na sa Panultiyon 3:7 nga kinanglan nga you obey and fear the Lord. Magmatinumanon yu ka o magmadlukon ka sa Diyos. Ya sa katong isultihan ni Brad Rudy sa 16 Gs. Mo na nga kinahanglan yun. Tagsa-tagsa nga pakigbisog. Nya, maigsoon atong mga pasalamat sa atong mga kaigsunan nga naghatag sa mga serbisyo warita sa atong social concern nga sa Talisay City nga atong Mayor Samsam Gulyas sa Kabatanon, madasigon kayo siyang una nga ang iyang katungdanan maong pagpangalagan di lang sa iyang pamilya kundi pag-alagad sa katawhan labinas makabus. Mao na nga doon na sa mga programa sa bisita sa barangay kada semana gyud. So ilibot na niya ning 22 ka barangay nga makaduo siya doon na dito gida nga serbisyo mediko, mga tambal, mga doktor, mga nurses niya sa mga nag-anto sa sakit sa ngipon o mga gum problems na dito mga gidasan, mga dental clinic o mga panghatag sa mga binhi nga matanom sa mga naa sa probinsya o labot pa sa mga batanon pagsusi kung sila nahurot pag-eskwela ng mga bata. Kay buot ang mayor nga mabot yun sa pagka-college. Kay sa Talisay City College walay bayad way tuition fee nga makabot ang mga batanon nga Talisay nun. Kay mauni ang dako nga gahom sa kauswagan o pagminos sa kriminalidad. Kay diin ang mga batanon edukado, madlukon sa Dios, dili sila maghimog crimes. O kusab doon ay dialysis clinic sa Talisay City, Luyos City Hall, way bayad ang dialysis. Unya ang ospital diha
way bayad. Way bayad ang doktor, wa say bayad ang tambal. So, action agad. Kay mabot ng panahon, mga masakiton mo ato sa klinika, resitahan lang. Nya, way gyapoy tambal. Muagi sila sa action agad office sa mayor. Silong yun sa kining medical center sa ospital. Nya, tuwa dito ang action agad. Nga mo bayad sa inyong mga resita para sa mga masakiton ngayong gida sa tambalanan. Libre sad ang laboratory test. Mga serbisyo ni Mayor nga nakahatag kayo og mga awards niya ang Asia Pacific Luminar Awards, ang Seal of Good Governance, usas labing taas nga award nga ikahatag sa LGU, Local Government Unit. Nga nga to sang Congresswoman Ria Golias, nga Congresswoman sa 1st District, maghipusad sa mga proyekto, mga panalangin, isip Congresswoman dito sa kauluhan, nga madasad, ikaapod sad sa unom ka LGU sa 1st District. Ya samtang ang ato sang Vice Mayor nga mao si Honorable Richard Fernandez Asnar, buutan og ligdong kayo yang gipadang ato sa mga barangay, 22 barangays. Ang mga nakinanglan og tulda, tent, kinanglan og mga chairs, o usab sa tricycle with motorcycle with sidecar, o ang dengue fever prevention. Mao na ang atong Vice Mayor, kugihan kayo. Kuyog usab sa Mayor ang mga councilors, honorable councilors. Sila si Nicole Golias, Maning Gabriana, Rodi Kabigas, akong pagumangkon, si Danilo Caballero, Ferdi Rabaya, si Gail Restauro, o niya si Atty. Rocky Bass, si Alicto Bacaltos, si Fee Ilanan, o si John Restauro, Dexter Daan. Hugpong ang maong mga councilors sa pagtabang sa mayor sa ilang pagpanday o mga ordinansa nga magkatabang sa pagpalabas, pagawas sa salapi nga magastos sa mga proyekto na mayroon sa Golias. Malipayon ang mga talisanon. Og naka dawat sa dag og mga balita nga doon na pa'y daghang mga proyekto sa mayor nga iyang ikahatag gihapon ngadto sa 22 ka barangay sa Talisay. Salamat kayong Diyos magapanalangin nato. Uban ako si Dennis Abarquez, si Carlo Badinas, si Rudy Racasa o si John Porca. Kuyog sa atong tulumanon. O nga atong batid kayo nga technician Julius Kaputulan. Kuyog nato kanunay. Ang Diyos magapanalangin nato si Dudong Lapi. O nga atong manager si Father Felmar Castudis Phil, nga ligdong kayo dunay programa sa DYRF, ang tipik mga tinapsing o matulanon nga mensahe sa mayang balita. Igpaminaw nimo din ang kaganahan mo atras kay anindot og matulunanon kayo ang yang gipaambit kanato. Daghang salamat, may gabi, og ang Dios sa kanunay magauban kanato. Inyong nabati ang tulumanon, Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Hinaut nga nakapaambit kami kaninyo sa katinawan sa atong Pagtuong Katoliko. Hantod sa sunod higayon. Salamat. Radio Puersa. Petron.